Maayong gabi sa atong tanan diha guys. Ug welcome sa akong YouTube channel guys. Nara ko mga manok guys, nakabuhi na anang adlaw guys ug diha na nugpastas nga kahoy guys. Ako na sa nughiton karon guys. Kay akong isud sa tangkal balik. Nara akong kawayan nga akong gamiton pag dughit guys. Ako nang nakit-an og ang tumoy anang kawayan guys nga linipak dunay bunot. Balikan ng bunot nga atong gibutang diha sa tumoy kawayan guys, maray say tungtungan sa manok guys, inig ato na siyang dughiton. Ug sugdan na to guys sa pagdughit ang atong manok guys, aron di ta malangan ni ini guys, gabi na ra bang dako guys. Tag naay asong hinaw dinhi guys. Ug ginaot lang ta guys nga dili siya molupad guys, tana guys ato na siyang dughiton pagsugod guys. Ug murag mo action ra ba sa lupad guys. Okay, naana ni tungtong nas bunot ato na siyang hilaon pa ubos guys. Uy, nasangit ang lio guys ug nibalik pagsakas kahoy guys. Ug ato na sabsag dughiton og utro guys ug nga ato na siyang hilaon pa ubos guys aron nga ato ni siyang masikmit ug madakpan. Uy, hinlupad na sa pagbalik guys. May gani guys kidahag mga sanga nasangit ug di ka makalayog og tuda guys. Ug naa na guys ni patong na siya balik sa bunot nga atong gibutang sa kawayan ug nagkapakapa siya guys. Ug naa na guys hinay-hinayon lang nato siya nga dili siya molayog og tuda guys. Okay na guys, hinayon na gyud nato siya paghila ti paubos guys aron nga di siya molupad og layo guys. Okay, nahinay lang gyud aron nga di siya makuyawan, ato na siyang hinayon pagsikmit guys ug nga ato na siyang gunitan syempre aron di siya makalupad og layo. Okay na ana ato na siyang nahikap guys, ato na nadakpan ug nga ato na siyang gunitan pagtarong guys. Okay na ana og syempre kinadakpan naman ato siyang isud sa atong tangkal ug na guys aron nga di na gyud siya makalayo pagtuda guys. Okay na ana ang tangkal abri na daan ato isudhang atong manok na dadakpan guys, nara. Okay, diha ka lang usa kay akong balikon ng usa tulo pa to guys. Atong balikon tong usa nga naa dito yang katapad kay ato na putong sugdan og dughit guys. Okay, sarad nato teling mulusot hinugaw balik hinugawas. Okay. Nakabalik na tada sa lasang guys. Okay, ato na siyang dughiton guys kana siya guys murag idlas gyud kayo na. Oh, tan-awa lang ang mata oh. Ingat pa sa nang ingat. Hinaot unt agoy guys, hinlayog guys. Ang butugasan na to paingon guys. Pasagdahan ta to guys kay murag di na to makitaan labi kay sirom ko address book do mi kurente unyang akong ispat silpur ra akong gigamit guys. Ug mobalhin tag pwesto guys kay apay duha diha ka manok nga naa pikasangan ni patog nagtapad na araay atong sugdan og dughit aron nga aton ni siyang human og dako guys. Perting kadaghagagmay nga sanga guys, lisod kay sa dughiton. Nangurog-ngurog na akong kamot da guys, kay butlaw kayo pagkupot ang kawayan samtang usa na ako nga kamot naggunit sa cellphone ga video guys. O naanan dughit na nato ang usa guys. Perting ka daghag sanga guys, kasangit-sangitan aning manuka. Hinaot lang unta nga di ni makalayo guys sama atong usa ganina nga perting lupad hinuon. Okay na anan dughit na nato ang usa atong hinayon paghila ti paubos tungod sa kadaghag sanga. Di nato siya madiretso og ubos guys, ato siyang pabalhiton og tugpa guys, pabalhiton ta na siyang tugpa aron nga masayon nato siyang dughiton. Perting kalisura aning kahimtang diha guys. Kay perting kalison nagpatungko na sa ngas bayabas guys, kitaas kani ang tugpahan. Una ana sayo na lang murag sayo na lang sa dughiton nakita niyang tiil kana. Ato siyang dughiton og hinahinay. Okay, ato na siyang hilaon pa ubos. Hinay-hinay lang di siya makalupad kay tinig mulayaw hinuna di na hinon to madakpan. Ug uban hinon makapusa aning manuka guys. Alright, atong hinahinayon pagpaubos may okay hinlupad sa guys, may gani guys kinaay mga sanga sa bana guys nasangit. Ato na siyang maabot guys atong hinayon pagdakop kana. Alright, naana nadakpan na gyud daw guys. Hinaot nga di kini siya makabuhi. Okay. Ato ako na siyang gibutang na sa ubos sa sanga guys. Kay daghan mga bagon-bagon ako siyang gisangit diha aron nga di siya makalupad og layo kay akong tigdaon pagdangat us tangkal kininduha guys. Og ibalik na ako pagdughit ang usa nga naa diha sa igbaw syempre. Ato na siyang dughiton kay di man nato siya maabot. Naana perting lisura gud guys kay daghan kay sangas madri kakaw nang ilang itugpahan guys. O naana nadughit na nato pero sa kalisod sa kahimtangan guys lisod kay isang dughiton. Ato siyang dughiton og atong itud paigbaw sa sanga guys nga way laing nakababag nga mga sanga-sanga aron nga sayon sa dughiton. Okay, ingat ng kalimutaw sa manok guys, murag mo aksyon gud sa glupad. Pasalamat na ta sa mga sanga sa madikakaw nga nagpalibot ha guys. Di kay sila kanlanyog og tuda guys. Na ato na siyang hinahinayon pagbunlot ti paubos guys nga di gud siya masangit sa sanga. Kay tingal og makuratan hinuunag mulayog na hinuglayo guys. Okay na ana guys ato nang nadughit hinahinayon na gyud nato siya paghila paubos aron nga di siya makuyawan og nga mulayog og layo. O na ana guys ato nang nakuha. Salamat na lang sa mga sanga sa sabana nga nakapugong sa ilang mga pako nga di sila makalupad og layo. Na ana guys ako nang dakpo ng manok guys.
Ug siyempre nadakpan naman na nato guys. Aton na siyang hatong ito sa atong tangkal guys. Sa atong gisudan ganina sa atong usa nga manok. Ug naa na diha guys ako na siyang abrihan kay akong isulod ang duha nga akong nadakpan gyud na. Sayang tong usa ganina guys amo tugas atong nalagpot guys. Murag layo ug kay itong gilanyugan og tuda guys kay bakante ra ba to ditong dapita. Okay, wa ko kalibutan guys, may mga piso day na diha nga nag loob diha sa lusa. Naa diha guys, naara diha. Oh, bagong tali na sila guys, naa diha nagloob. Ug ma akong nasubuntag kuhaon guys kay tingalig ilan ng ising-isingon hinuon diha. Akong gitarong ang kawayan dihang dapita kay talag makalusit to na pagkaugma aw na maglisod na tagdakopan sa adlaw guys kay lagyo kay naglaktan. Ug dahang salamat sa pagtanaw sa akong video guys. Please kog like, share, comment ug subscribe sad guys. Dahang salamat ug bayong gabi natong tanan.